buntag, may hapon, may gabi, o asa ka karoon dapit sa kalibutan, o unsang oras sa karon na minaw ni ato podcast. Atong ipadayon ang ato ang series sa uh, The Value of Suffering, part 2. Aron atong ma-balance ang atong panglantaw ni ato ang kahimtang sa pandemic sa COVID-19. Atong timanan nga kini gi allow sa ginoong nga ma mahitabo kanato aron maghatag kanato og daghang mga lesson sa tuhang pagpuyo ug pagsabot kun kinsa kita especially kitang mga kristiyano in particular kitang mga katoliko nga mga kristiyano mga igsuon so ang atong sharing karon is about sa the same nga theology sa cross ang pagsabot sa atong mga pag-antos atong hinumduman nga kini gialaw sa Ginoo number one Uh, para tang magkabalance out sa atuhang panglantaw ng kining tanan ipikto ni sa atong mga kasaypanan o kalapasan sa atong mga kakulangan og sa pinakadako nga rason kini bunga sa atong mga sala na uh, boto ato bang sabton ba kada bang natingob na ang atong mga kasaypanan o mga kasalanan sa Ginoo muna ang Ginoo mo tawag ka na pagbalik o pagpahinumdom na to pagbalik sa lain-laing porma sa pag-remind na ito. Doon ay particular, individual, doon ay communitarian, doon kaning atong kahimtang karon niya, kitayod tibo kalibutan. So, aton ni siyang sabton karon parang dilita ma-stress, dilita ma magbaton o kanang gitawag kaguol o mga anxiety ani atong kahimtang karon niya. Dita kibaw, after 15 days, unsa na pod, kita kibaw kung sa po yung status sa tuhang atong syudad at lungsod sa atong barangkay sa atong nasod in general o sa tibuh kalibutan lagtod nga pagasulti ang atong naipiktahan karon yun number one ang atong ekonomiya ang atong ipakaon sa tuhang mga anak atong panarbaho nya ang kahasol sa pagsakay o ganing pagwear sa face mask o face shield no Actually, kita raman din sa Pilipinas ang nahabili na lang na mag-wear no? Ang the rest sa kalibutan, face mask naman ila, no? Aron po, dali rin silang masumbi matod pa sa uban, no? Kaya masumbi man kuno ta, o dita pa injection. So, pa injection na mo, parang daghantang manggukod, no? <laughs> no? Pero, dili na maoy ay sa ato ang sharing karon ang atong subton karon ang kining behind nganong Gi-alaw sa ginoong nga uh, magantos ta ani nga uh, pandemic ani nga uh, COVID-19 no dun na tay mga daghang variant no dunay na natay delta din hi atud pa dunay na pud lambda sa napugkahay sunod so mo na to timanan so sa last na tong sharing natay giingon ditong nga the mark of a true disciple of Christ is the cross So while we live here on earth, we cannot have a Christless cross or a Christless Christ. Jesus told us, No one who does not carry his cross and come after me can be my disciple. Nani sa Gospel ni St. Luke chapter 14, verse 27. So walay makaadto o makasunur ni Christo, kundilit niya pasanon niyang cross. og wala pod tay gitawag nga cross nga wala si Kristo. Wala pod tay Kristo o Jesus Christ nga walay cross. Mo nang gitawag nga Christless cross or crossless Christ. Sa so, bisag balibalihon ani mo megzon imong tangtangon si Jesus diya sa cross. Ang kanang cross nga mahabilin usa na siya lang usa na lang siya kagitawag og pain kasakit no wa say wa say corpus or lawas so ang atong pagantos kinanglan dili siya mahimong crossless Christ o pagpasaan pagpasan nato sa atong cross or mahimo na lang gitawag nato Christless cross monang, uban nga mag about sa gospel nga gitudlo ni Jesus nga carry no sa imong cross ang uban nagtudlo, dili ra sa kanang gitawag o oh, resurrection side ang kadaugan ni Kristo. Nakalimutan nga ang tawag ni Jesus nato. Mingon siya sa gospel na itong share ganina nga uh, gospel ni St. Luke chapter 4 or 14 rather verse 27 nga no one who does not carry his cross and come after me can be my disciple. So, kung imo nang sabton ipapasan og naagi dai atong kinabuhi din kalibutan sa pagpasan sa atong mga koros. Ang kapait lang kay dunay mga atong kikan gipasan nga wa, wa, na to ihalad sa Ginoo mo nay diperensya So mo na nga bisan sa na to paglikay aning suffering og pagantos diri sa kalibutan kakapoy sa atong panerbaho og sa atong kahimtang if wa ni nato ma-accept nga ma-order ni kabubuton sa Ginoo mo nang magka-stress ta mo nang di ta katulog mo nang di ta mahimutang mo nang anxious ta kung say mahitabo uncertain ta kung say future pero kung ato ning masabtan may remember ang atong pagpuyo diri sa kalibutan whether you like it or not Bisa unsa ani mo balibali si mong unahuna wa gyud ta kahibaw unya taud-taud ugma o sunod semana o sunod buwan na apabata nining kalibutan na especially sa atong kahimtang karon sa COVID-19. Matud pa ni Pope John Paul II, ingon siya, the fulfillment of the gospel of life is the tree of life. Ang katumanan sa Ibanghilyo ni Kristo mao ang kahoy diha sa kinabuhi. Kining kahoy sa kinabuhi, no? this tree of life is the cross. Imagine ka og imo nang masabtan nga kini atong mga pagantos, no? Mao ang atong mga cross, mao din ang tree of life sa atong pagpuyo. Kay naa man diha si Kristo, iya man gialaw gi sa atong kinabuhi. So kung atong gi-accept ang atong mga pagantos uban sa dakong gugma, kay wa may pagantos nga walay gugma mo lang kung pagantos atong gi-share sa atong last time natong sharing nga ang pain or ang suffering nga walay gugma usay lang siya ka purely pagantos or purely sakit pero gibutangan nato gugma o atong gidawat meaning atong giaccept o atong gisabot o atong gipalawman sa atong pagpuyo may mo siyang usa ka suffering ang suffering meaning ang gugma o ang pagantos rather nga dunay gugma so you cannot separate love sa imong pagantos you cannot separate love sa imuhang pagpuyo nga naglisod ka Mo ang missing diha ang gugma Saon man atong i-accept ang atong kahimtang ayaw og sigig compare sa imong life nagto sa uban ayaw sigig lantaw dito sa gawas lantawa og unsay naa mo nga pagantos og maonay imong dawaton og imong i-accept og it atong ikinabuhi every day sa atong life para mulambo sa atong panaw sa kinabuhi sa grasya. So the tree of life is ang cross. Matutunan pa ni John Paul II. Those who then project Jesus Christ as a God of comfort, money, prestige, and power Present as shadow, Christ, a false God. You know, na kinsatong nagwale o kinsatong nagin encourage nato nga ang gino mo mapada, padato mo nato ang gino mo hatag nato ng daghang korta ang gino mo hatag nato ng dungug dungog power o guban pa. Tita magpailad na kay dili naksiya mao ang kabubuton og ang gidi sa sa gino sa iyang mga disipulo. Remember, Mingon siya. Take up your cross, no, and follow me. Na kung musulut ani ni Kristo kay gusto maayo sa tung sakit, musulut ani ni Kristo parang dilit lenta, di, lang ta, di matakdan tagdan ng COVID nineteen or delta or di tama matyan sa tung pamilya or woy mamatay sa tung pamilya or lang lenta ni Kristo tus ayahay nga tingaling na siyop pang imong pagsabot sa imong Kristo. So ato nang pamalandungan o maayo kay parang di ita sa atuhang pangunahuna kay mo create na siya o negative sa atong kinabuhi mafrustrated ka kaya whether you like it or not naapat aning kalibutan na mga isoon gidesign tas gino'o sa pagpasan sa atong tag-satag sa kakros nga anong mudagan ng gita sa mga pag-antos sa atong kinabuhi nga anong ato mo yung solusyonan sa atong kogalingong panglantaw ang atong kahimtang? Nga anong di man na to? mahalad sa ginoo ang atong kahimtang aron mahimo siyang usak ka offering sacrifice nga puno sa gugma parang mahimo siyang redemptive makaluwas sa atong kogalingon makapurify sa atong kalag makakonvert sa atong tagsatag sa kapamilya o makahawas ang itong mga tao nga nagpuyo wala sa grasya kay ato manggihalad ang atong mga pagantus. in other words dili na to usikan ang panahon nga gihatag sa Ginoo nato nga mga privilege sa pagantus og privilege sa kahimtang nga naglisod ta instead og magsigitag likramo instead og magsigitag protesta especially sa gobyerno, why not nato, dili nato siya himuon nga panaw sa so pag nga in union ni Mama Mary o ni Jesus para mga himo siyang redemptive. Mga natong sharing last time, bitaw, di ba? Kung atong gihalad o atong gi-offer nga ni Jesus o ni Mama Mary atong mga pag-antos, daghan countless of souls nga makonvert hindi lang tayo magkwintaan ng mga countless of soul nga makonvert sa ng pag -antos. Ang ato lang personal transformation sa pag-antos. Muol lang yun ay atong huna-hunaon. No? I repeat, no? Those who then project Jesus Christ as a God of comfort, no? Money, prestige, and power present as pseudo-Christ, a false god. Ay magpailan. The real Christ is the way, the truth, and the life. Had been another way to God the Father other than the cross, Christ would have told us so. Instead, Jesus laments, Yes, it is easier for a camel to pass through the eye of a needle than for someone rich to enter the kingdom of god gisuulti na ni jesus na sa gospel of st luke chapter 18 verse 25 masayon pa matod pa ni jesus ang pagsud sa usa ka ngadto sa bangag sa dagom kaysa usa ka dato sa pagsulod nga tos sa langit. Nga naman, kay ang gipasabot ni Jesus, ang atong kinabuhi din gidi gidesign yun siya sa pagpasan o pagsakripisyo o paghalad. Okay? So ang dato, nagantos, nagantos. Napon sila yung mga pagantos kana lang ilahang paglakaw-lakaw ilang paglakaw, lakaw, kadato at peace ba sila dili dun ang uban nga dun ang security guard ilahang bahandi makatog ka sila o straight nga katulog ika ika gabi dili ang pobre the same nag antos ang pobre ba ipalit I struggles kinabuhi why loho sa kinabuhi nga gustong paliton di mapalit kay walay korta ang dato og pobre nagantos ra gihapon pero ang diferensya aning duha kung ang pobre naghalad siyang pagantos ngadto sa Ginoo daghan siyang makuha sa grasya nga giandam sa Ginoo sa pagantos ang dato pwede hindi siya magantos siyang gitawag og material nga kahimtang ekonomiya dinis kalibutan pero iyang peace of mind iyang kalinaw siyang pangunahuna, no? Ang iyang pagpuyo sa grasya, dayo kayo, ngano man. Ang tanan god gi cover sa kwarta o sa bahandi or sa power or sa prestige. Pero kung ang pobre nabisangwa, bisangwa sa Ginoo, ang tanan dako atubangan sa Ginoo. Hinumdum mo biuda nga naghala dito sa templo niningon si Jesus nga kinsay dunay kinsay dakog halad nilang duha e do na putoy publikan uh, publican ba to or pares parisio ba to nga or kaning gitawag o tato uh, sa ilahang kuan nga naghugbo sa iyang halad dito sa templo naghalad ang dato sa iyang surplus sa iyang bahandi ang biuda naghalad sa iyang pinakalas nga kwarta or penny. Mingus Kristo siyang mga disciples, kinsa may nagdakog halad nilang duha or kinsay kuan mingon sila, mingus Jesus nga ang byuda. So imagine ka, if ang tanan natong mga pag-antos kanunay na itong unite nga ni Jesus ni Mama Mary mulambo siya spiritually balik din sa hang kalag, no? Matod pa sa akong na nabasahan nakalimot ko o okay, kinsa to. Mingon siya. Ayaw hunahunaa ang kaayuhan sa imuhang lawas. Hunahunaa kanunay ang kaayuhan sa imong kalag. Tinood na. Kay ang lawas, ngita raman na siya ang lawas nun. kahuman ni Adris Kalibutan, hubalik na siya ito Yuta. Si Madunot na siyang lawasan na. Pero ang kalag, kung wa na to at na, mubalik na dito sa gikanan sa iyang pagkakalag ng mao ang ginoo. Kung matumbang na dito ang problema, kung wa na to maatiman, asa ka na ibutang ng kalaga na. No? So ayaw ni Sabta nga ang pagdato o pag o pagdaghang trabaho o pagkuhag kwarta o saka o sa kasala dili ang gitawag na og ang sobra-sobra o kanang gitawag og dili ng mga nisisari na may atong gibuhat mo na makakreate na to o layo sa itong relasyon ng itong og makasaag mismo sa itong kinabuhi. No? Although money in itself is not simple, the possession and the wrong use of it causes us to sin. Di ba? mo na nya yeah, ay ko dato lang nagpakasala tungod sa kwarta apil tang mga pubre, eh. ay kan ala tong sweldo nasa na pedong no maglisod dag palit dubugas 2 kilo para sa tong pamilya og sardinas og itlog dugay kita kapalit kung mahimo lagi pa gyud nang pagpalit sa so bugas og sa itlog or sa sardinas pero maglala dali raketa ka no pila yung nang para la la red horse dulan sa gatos man siguro lang unya mo des ubos tagay ko price kay atong kwintahon kun unsay kinabuhi nato sa pagusik-usik sa grasya mao ni eh, ang covid-19 misulod Naglisud, ta Duty na lang tarunog, duha ka adlaw, tulog lisod itong company o mga kumpa, kumpanya. Pero nagusik-usik, ragi hapon ta, oy. Kaya lagi. Lisod kita mo learn sa lessons nga gihatag hatag sa ginawa nitong kahimtang. Ay e magsig blame sa gobyerno. No? Kaya sila mismo, pod, po sila kasabot nganong nung gialaw ni ginoo ng kinabuhi. Ah, mabitang kitang tanan dapat mamalandong sa kahimtang ron sa atong kinabuhi. Pwede ra, Nga atong paminawon, kanunay ang okay so a disciple of christ is therefore prepared or prepared to face trials and difficulties to be tested by fire no in the book of revelation jesus tells us to give him souls who are like gold tested in fire nana sa book of revelation chapter 3 verse 18 no so kinalanta tested by fire kinalanta ang ma ma masuyan pinaagi sa kalayo ang atong kinabuhi ang atong pagpuyo in particular ang atong pagsunod ni Kristo. Pleasure, comfort, and superfluous thirst for money and prestige rarely teach us any virtues. On contrary, the only oh, they only nurture a lifestyle of sloth, gluttony, pride, avarice, lust, and jealousy. Muna siya ang effect. No? Ito na yung duman. I think ako nang na ninyo last time. So, tested by fire. Kung so, may fire nga mo test na to, kini ato ang kahimtang. Ito mga pag-antos. Ang ato ang gitawag o uh, uh, ginagmay ng mga problema sa panimalay in general kani atong kahimtang karon sa tibok kalibutan maglisod tag move. Brabang Ginoo ba pagpuyo mo. Pamalandungin yung kinabuhi o gusto mo mo sabta ang akong kabubuton nganong gi-allow ni akong kahimtanga para mong makamatngon o mumata sa inyong pagabusar sa inyong pagpuyo o sa mga blessing nga akong gihatag kaninyo. Moro maging ana ang ginoo ba? Lain mo po kayo, munaog ang ginoo. Nahagbay raman siyang nagluwali sa mga propeta ni Jesus karon sa simbahan. Wala namang mang yapon maminaw tang mga tao. So ang pait ani, huwag eh, mo na ang mercy sa ginoo. Makalitan tanan. Di na lang tamo kung na ng katapusas kalibutan. Ano no, na alang ha? Wa tay kasi guruan nga taod. Matapdang kag-COVID. Matigbak nga karuntad taod mo hono na apirmi no ready bakang mo atubang struggle alang covid-19 ug delta ba ng variant ug unsa nang variant mo hono na sa ato hang kahimtang karon kung ang kag chance gino nga makasurvive para sa tong kahimtang karon hopefully nga kanang kinabuhi ang nga imo naa ni moron masubay na gyud na sa kabubuton sa gino dili na ta -gahig, gahig ulo kaya ang tanan na naas kalibutan under sa kabubuton sa ginoo, whether you like it or not, kitang tanan matapos. In positive side, ayaw kahadlok sa mupatay sa lawas kadang bariyos or tingnan anak matud pa ni Presidente Digong, peros. Kanang kagaw ay naghahadlok eh na mupatay lamang sa lawas ang kahadlok eh, ang ginoo nga dunay katungod nga musugnod sa imuhang kalag kalag sa impierno if ang atong kinabuhi buwa na to ihalad tulira ug muhatang tag maayong witness sa iyang gugma so as i said gamay ra ta og oras mga almost na ta 30 minutes sa tohang podcast So sunod ato ni siyang i-balance ang atong panglantaw sa cross no. Atong sharean puhon kay padung ta sa September ang Triumph of the Cross. So mo na ato hang, mga paambit series sa ato ang podcast karon. Hopefully nga musuporta mo suporta gihapon mo o maminaw gihapon mo. So ang pag-support ninyo Mason nga mong gihangyo sa uh, Benedictus mao ra ang pag-share o pag-like ani nga tuhang podcast parang daghan ang mga kalag nga at least man lang makahinumdum para ang kitang tanan donatay kitawag o grasya nga madawat sa Ginoo sa atohang pagbag-o sa tong kinabuhi so salamat may zone hopefully nga uh, sunod panahon ato na siyang palawman pagayod ang atong series ngadto sa value